dili na mapipa kung tuod yo, sakit kayo yo. Sa muka ni mo, di ba sige rin yung kagilak, maganihar ka ba? Alam mo, sakit magod kayo, God. Mau na, gisugo ba ka nga magmotor-motor ka? Karon mangasol ka sa kuha. Sabi tayo mong doktor, ipadala, patakar ang injik. Ikaw po, awa di, hapit pa ko maamong si mong kalaki, hapit pa ako matigo ka ng imuhang kabuang. Sabi ng doktor, yung magikuha, libat, kakita, tarong. Ay, si Kuanjib, ikaw pa'y patambalan, ikaw pa'y magsiginana. Pero ayun nakabala ka, di na itong balik na rin. Si pare ulit daw, ang ikontak kahapon, ang giingnan nga magpahilot ka. Basi napiang nga na imong tiil mo ng preting sakita. Piya, magyud ni. Kaya naipit mo sa motor, no. Pagka-disgrasya na ako, tarawa ni Hubag, mga niyo. Ay, sure ko, piang gid na, kay ni hubag man. Mga gaya na. Sakit kayo. Aling ubugar, tingog, di mo di pagulat, kay padunglas pare ulit dire. Hilom ba, hilom na mababa ni mo. Adara, muning balay ni Parida Mulag. Pre! Pre! O, nanas pare ulit doon, ano? Pre! Sunod na diretso, pre! Itulak, pre na! Pre! Oh, may kinanakas, gila ko, narinig ko, pre. Uy! May buhat to na ni, pre. Kuan na pre to sa nang kuan sukdan. Ito, sukdan, pre, hilutor naman na! Di paanhi pa man kunin mo dire musupak ka sa kontrabaho nga ako may nakabalo ani. Oh, sorry, pre, saga! Hilom ba, hilom? Okay. Awa daw, pre, tarawa daw, pre. Ay di pala siya oh. Hiwi, hiwi. Hiwi ni. Ako kuan dire. Isa, pre! Iwan mo ko pugngan nga tanawar ko no disalan iyang ball joint. Ay, sa pre, binuang mo ni mo, dukdukon mo na ni mong martilyo, unsa man nasakyanan? Ay nakukontrahan ninyo. Pre na unsa na may taon. Kana iyang tuhod oh. Tara, ball joint na. Awa, murag gihapon nagsakyanan kay ang sakyanan tao magkapag-drive ana mo maoras sila ball joint. Amo ba, pre? O sige, dukduk ka, buhat ako si Mayo si mo. Ako na bahala ni pre. Ya, sige, mula ko sa ko, pre, ko na bahala, pre. Sige pre. Jeb, patuon yan siya, Jeb, ha? Didong. Biyahe kong biyahe na. Ilong, Jeb. Huy! Pre, lakaw pre, ako na bahala na pre. Ay si Tiago, si Tiago ban. Nagsangan ko ng ulo ng bangat. Kaya na ko lang. Ay, pagkawian ni. Kaya kapagul. Tani madalag. Ilisa na to ni. Ayaw. So, Saman. ilisa na to o kinilang sa Ikaw rin bahala na, Gol. kinahanglan gina. Kaya plaster. Para maulan. Okay oh. Disalign yun siya oh. Wala siya nagsintro oh. Aming balibo ba nilikay gamay oh. Tayo ko lang. Lukang Sabot yun. kailang kapinang lagi. Dili gino. Lukon yun na diri dapit oh. Ayaw. Ay sigluhag ba kay wa pa tanahuman. Unsa man? Inayagga. Maray mo ang Gol. Dugdugo. Anong martilyo. Sabot ang kapiang na. Iyo palabig luhag ba? Mag-ihap kog tulo ha. Agga! Ay, nangita na ko lang. Hiluman ang baba mo. Sarugit pa maulian. Aw, maayo kay ni kalma na. Anda gyud pamilo sa kuha dong. Ato sa nang ipinising tat sa what? Angay para maulian gyud siya. Finishing products. Ya. Oh, inalay mo kuya ang bayad ha. Bayad na, ulian na. Ulian na ugma. Oh, success ang trabaho. Hoy, pre. Pre, bayad na, okay na. Mana, okay na? Ulian na yung manghud. Ay, jikas na ko niya. Sige. Sige, jikas lang pre. Salamat ka, salamat. 1, 2, 3, 5. Oh, lagi ako bala niya. Ulian na to. Sige pre, dress ako. Yes, ako. Ay, Jeb. Unod sa naman ka. Kelas ka mo ni pare ulit yun sa kanya. Ang bato ko kabalo.